Sa mga kinsa man ni ato karon sa Sinulog. Nya magnamoy plano magpa-face paint. Inani ang inyong ipa-drawing sa inyong tao. Inani ang ipa-drawing sa inyong naong. Yes, para sinulog na sinulog kaayo mga guys. Inanian yung naong mga guys. Hello. Anya mo kanta de kag sinulog sa mga way korta kini maunang sa balay rami. Sabag. So mo na karang nasa mga sinulog dira. So mangita mo style inani lang nga naong sa inyong face painting. Bagay na bagay kayo pag sinulog. Pag sinulog na gini. Og mo kanta mo sinulog sa mga iring kini mauna manungkab namin sinulog mangutangay kini may unta makabayad nami ano sinulog mga tambok kini may untang mudaot nami sinulog sa mga gipangutangan kini may unta mamayad.